karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Mahal kong kaaway. Just play them. Nanong mo schedule karong buntag, sir. Ibutan na ng phone ni mo, sir, kay may meeting ka sa alas 10. Og unya, may launching kang atinan karong alas 2 sa hapon. Og unya, unsay gusto nimong kape, sir? Kaping sinunog o kape sa China? Oh. Lo, misigal lagi ng mga mata nimong nagtanaw na ako, sir. Hello? Ian, hello? Lira, manawag lang unya ko nimo, ha? Wakay bakanti karong adlaw hangtod sa gabi, sir, kay doon nasab kay dinner meeting uban ni Mr. Ho. Unsa? Kadaghan ba ng meeting nga, uy? Oh, daghan man ganahang mo aban sa mga stall sa building nga imong gipatukod, sir. Mao nang imong ika-meeting karon, ang mga tag-iya mismo. Okay. Okay. Yun ko ang mipahiyom siya. Mura man kag nakakitag mo tiya, sir. Walang. Nahimuot lang kung nagtanaw nimo. Mas angayan gud kang mamahimong sekretarya kaysa mahimong manager. Oh, natural. Pobrehon gud kog now. Sige na. Dali na kong kape din eh. Okay, boss. Nanin imong kape, boss. Kana ba? Imo gid kong atimanon. Alalay na gud ta ka. Dili ko nimo alalay, oy. Imo kong inahan. Ah. Sige na. Inom na, nak. Luod yung kay kang paminaw na ng imong pagpamugos nga mahimo na kong inahan, oy. Kay ba kung atik raman nimo ba? Gusto ka lang magpalapad sa imong papel sa kong amahan, aron di ka dudahan nga nagabit ka. Nahibaw ka ba? Nga mahimo ta kang ikihan ng imong pagpamasangin nako ug pagpakauaw nako pinaagi sa paghinga nako og kabit. Hoy. Amo na ko nimo karon, ha? Wa na kay dag-anan ako. Ako na. Magagawas na ka. Higupasan ng kape nimo. Tan-aw na to kung makauyon ka ba? Ano lang pagsip-sip na ko, God? Kaya di ko nimo madaan, ha? Okay, sige, boss. Work na ako. Pre! Anong parat makinig kape? Ganahan kang matanaw sa imong naw nga paratan. Aliksa! Oops! Muot pa yung goy. Hoy! Pre! Maldita ginibayan, ha? Da. Nagko pa laging naos man dito. Ay! Paul? Nga ni aman ka? Nalimot ka nga, doon naman tayo meeting alas 10? Kuan, dili na ako ang imong ka-meeting, Paul. Ha? O sino ikaw? Kay dili naman ako ang manager din sa butik. O kinsabi Ako na ang manager din eh. Huwag ikaw malitaha ka. Nami kong lang kape, be. Siguro, ha? Nga sugar ang matimpla ni mo, aron di ta ka mahinaykan. Sunod ako sa conference room, Paul. Tinubre ko nakita, Alicia. Sobra pas tinuod, Paul. Sige na, pag-meeting na mo. Ang akong kape, Alexa. Coming! Mauga ng gusto kong mahitabo. Human sa kontrata sa interior decoration, di na ko gustong makakita pa nimo dinis akong office.
Okay. Why problema. Manhi ko isip customer. Di mahimo. Usa? Hangtod ang pagbisita sa butik, imo nang gidili ako. Oh. Tungod kinahibaw ko nga ang asawa sa kong amahan ang imo giapa sa pag-anhi sa kong butik. May lain ka pa bang tuyo? Wa na. Mayo. So, nagkasinabot ng tingalita. Oh, nagasinabot ata. Mas maayo nga imo kong gibaybaw nga ikaw ang tigbantay sa imong ginahina. Oh. Unsa? Dili ko gwardiya niya, Paul. Siya nga kong personal assistant. Busa, di ko gusto nga mahasol siya sa iyang trabaho tungod nimo. Wa man ko magsamok-samok. Nakasamok ka? Di na ta magminaot pagod. Magprangkahay na lang ta. Oh, okay. Sige. Palayo sa kong ina-ina. Oh, Kung di ka gusto nga maguba ang atong koneksyon sa negosyo. Palayo sa asawa sa kong amahan. Pagbaton og delikadesa. kung di ko magpalayo niya, unsay bato niyo? Aw, nakatilaw naman ka sa kong kumo, di ba? Kung gusto ni mapunan, kung gusto jud ka, sulti lang. Oh, nga nung nipahiyo maga, ha? Okay. Wa ka pa makailan ako, iyan. Una ko sa kinabuhi na Lisa. Pusa, dili ko ni mo mayong butan kung paduol ko niya o dili. Maragwati angan para sultihan pa. Sige. Oh, nga nung mihuno mo ka? May nalimtan ka? Wa ka pa makailan ako, iyan. Una ko sa kinabuhi na Lisa. Busa dili ko ni mahimong butan kung mo paduol ko na Lisa o dili. Gago! Nakito yung pinagtawana ay. Hala, unsa man kaya kung isulop ining dinner meeting ni Ian o pa ni Mr. Ho, no? Ay, bita, uy. Hoy! Unsa may tuyo ni mo, boss? Lami naman ang timpla sa kape nga akong gikutaw ganina. Ay nalagkasuko, good. Pagpili o gaon nga imong masulob karong gabi. Unsa? May tambungan kong dinner meeting, di ba? O kay personal assistant man ka. Kinalang kauban ka nako kung asa ko mag-meeting. Unsa? Nakaw na! Pagpili lagi kasulob di mo. Pero, Ayaw na lang pagpiro-piro di ha. Gawas yun ang imong katanga eh. Oh. Mayo ragid nga, di na ikaw ang manager din eh. Kaya di ka kabaong mupaklas sa imong lihok. o nga nung magpakaroon ingnon manjit ko, Ay napasigyawit ha. Lakaw na! Pagpili na dito. Og, tabok dito sa atbang, aron magpaparlor ka. Oh. Lihok na! ay lang kong dali-dali agod, karasad ka da. Iyong pagya-iya di hagod. Hatagan na usa ka oras sa pag-ilis ha. Unsa? Unsa ka? Ah! Ayay. Muraglain na masab ning kalbaryo nga akong giatubang, Roy. Hello? And may dinner meeting si Ian. Unya, dadon ko niya. Mayo ba dili ko maupad? Personal assistant ka niya. Kinahanglang makabati ka sa ilang mitingan. Aron imo ning maiko diri nako. Pero, Alexa, kinahanglang atimanon nimo akong anak. unsa? Atod, may meeting ko sa Manila ugma. Sayong akong flight. Tingali, wa na ko dinhe sabay ning pauli ninyo niyan. Ayaw siya pasagdi sa negosyo nga iyang giduma. Pero, Alexa,
focus sa negosyo o Dili sa atong kaminyoon. kinahanglan makat-on ka sa pagpadagan sa butik. Ha, ini naman yung bihana. Gisibata naman tingali ko ini. Ikaw naman siyang nagpaparlos at bang. Anong pa siya mabalik? Hain naman sanis Binoy. Nga akong gisugo sa pag-apas ni Alexa. Oh. Hello, Mira. Di ko makaana sa inyo karong gabi eh. Naunsa naman ka, Ian? Ngayon na busy naman ka. Kinahanglan natin manon ako ang negosyo nga kabilin sa kong inahan. Ug may meeting ko karong gabi eh. Oh, ako na lang iuban. Ayaw na. Padung namin dito. Kinsa may kauban nimo? Si Alexa. Dali-dali, Ma'am Beautiful. Sige Malakaw na mi. Bye. Kapiting ba sa ganing sininao, uy? Napaislit ay nga naabot na po sa punuan sa kong paa. Mura man og makita ng ako kuan ani, uy. Ay! Ay! Oops! Ay! May hero. Ew. Ayaw ko gikapa. Patay! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!